Hi guys, good morning. So karon day guys, dadakos. Dadakos kapasyunan. Yan nangita ko og nabahinog. Basta kuan, basta kanang nay sige guwan ag mga passion fruit. Hindi po siya basta-basta mga hinog. Mahinog naman ni siya basta kanang kaginit. Hindi nagsunod-sunod man nga ni uwan. Naglaba day kog sa jo. Muna yung gi hay. Daghang ko kajug mga labunon pero aran dyan ginahinayan. Kaya di pwede og labhan tanan. Kay napa ko'y buhaton sunod ani. Wanang dalikit ng panglaba. Manguha day kog binungan. Aning panghakuton kay ang juta ani darohon. So need panghakuton ning mga binuungan. Ara pong daran sa daris kilid. Kay ug maugan ni mapusla naman sa gapon ni. Naday nanuroy og putong bulanghoy. Ang palit day mi kay aron nami mas snacks. Lami na si Jamo buhat og putong bulanghoy kasi nag-crave dihag putong bulanghoy. Day jang paninda, kana panihara paning gagaw. Mao ni jang negosyo, maghimo si jag mga suman, puto. Day soroy ra pud diri kasilinganan. Mao nang lami man ni kaon, mao nang nipalit sila nang. Hi everyone. Nihapit kami aning window machine para mamainit. Gikan dito sa church dito ko nag-overnight so padung namin mo uli. Nihapit namin na rin para makainom mag-ininit. Tagadis amang ka? Tagadis tinda. Ah, sa lagi ka? Maray ka. Ha? Ara matug. Dali matug? Oh. Balo ba? Masiko naman ang lawa. Hindi man ngani. Na duko ha. Pila lang ba mong edad? Pila mong edad? Binday group na. Init ba? Init na tay. Init ka dyan na. At ito ka lingkod. Yung sama rin mong negosyo, nga naman mong bike to Nakay negosyo? Ata. Andan eh. Anak mo ko dari ha. Di, buat ramai, semua ramai buat mereka paslanan ang lawas. Ayaw sa kay suko ginawa na. Ayaw sa paggusog. Mga anak na ako. Patanggal naman ang kulila. Ada pa way anak noon. Asa man din jo ha. Lagi la sinta aga plido. Insa may mga plido. Ranis sa ugali sa ngayon.
Magibo mga anak. Pila ka ba mga anak? Asa naman karon? Pito, lima nang may buhay. Naada na sila sinda. Namatay na kubag. Pero kuya, put si Jack na sa bike na. Dagam si mga tasa-tasa di ay. Sige kag bike tay. Nama di sa pan, gilangaw ra ba diyang pan? Yakin sa panilamisa, tindahanan. Ano ba? Kapag kaimtang niyo eh. Hi guys, good morning. Ano din kabrihan, nagkarnaba. Nakatong gihatag sa mga dyan, hinog naman. Pwede sa pwede, nagwiting. Mapay paghumang tatay ka, pamahaw. Ang kaang ko na si Jag Karnaba. Nga ni kadakuan tay? Kutan, kitan. Aw, hala. Nay, tanaw sa nay, Bin. Nga ni kadakuan ka tatay, nay. Nay. Matay, oh. Ay, sa sang YouTube, tay. Ako man. Tapos ba? Kung paano Minsan, nagkwatro buk niya. ano sa bong ana? Ana. Ano na ano? Ngomong na, upi ang balata po. Paano? Ano ko? Tapos ba? Aslum, ah. Aslum? Aslum. Ako. Ano ito na? Biar na ada. Ano na dyan? Aslum bitaw? Saan sa magluto na? Atlum. Yes, ko ang Karnaba, guys. Ano man? Ano sa man, Aslum? Mga antag saging armasin, manigang gito bades naging adlaw. Kuan siya din siya angay kanunog ka ng hinug na. Adi ni siya angay dengagan o ka ng aran bitong hinuga kay Aslum. Sa mga nang gidingag na mo, nga ingani ka ng padung pa siya mahinog. Ingani ang diyang sodani na brown na color. Di magud ni siya kumun. Para na din siya kumun kay kasagaras mga saging ka ng saging manjid nga. Kuhaan ka ng nay Arabia. Saging sa baba. Karaan day ko nun nga saging is nanay. Kauban na tindok. Kuhaan day ko nun kaubanan day ko nun saging nga tindok. Tanawa na agsud. Color mag brown. Yellow brown. Ha? Unja. Na. Alam sang hiwaon na ka na kay ko kaingkit. Na. Lami siyang. Lami. Gila. Saan kasama na yung ginagaroon? Lami siyang. May bahaw. Namit-tamis bahaw tagi, mabugnaw na. Lami siyang kay mo siyang pughad ba na? Wala may ano sa armasin kay armasin. Atong tindo kay tabang man. Lahir man tong tindok kay nagkasuay may tindok idengag. Tabang. Kani lami siyang.
Nakakaon lang din Miss abot ni Papare kasi Papare may tanaman niya. Kami Gali po ko magpalabi. Kantora. Walang kamatayang lauoy. Ito guys. Maglauoy ko kay Mama Gajid na balik nga ako tanon daris bukid. Lauoy kong patula. Kaya mangipari sa mga ininunan. Ininunan is life daris bukid man. Pagmanhag panglaba. Ang laba ko gamay. Hanggang naman karon maglauoy na po. Nasalyana na ana danig lauoy. Para batay lang si Dan Aliana way pili-pili. Kaon bininunan. Lauoy is life. Ako kay ganahan ng kong patula. Kay umutan mo ko. Katong among patula des ngagi. Mati ganahan ko kay humot si Ja. Lamig itong patula ni na des ngagi. Magkuhan ko kay Salya na klasihan. Pila. Ha? Ha, nang labhan dyan. Nakakaroon pa ko kabantay ka na day mansa. Ha, pang butang nagkulurin. Nang laba ko ba, dyan, paghay, na ako'y nakita ng mansa. Mau nang ang labang butong. Daghang salamat di ay sa mga way puas nga nagsigig gihapon og lantaw sa ang kanang mga upload. Kanang sa kanang mga ning comments o katong mga ning comments nga nagsigig hapon tan-aw. Salamat ninyo sa inyong suporta. Wala pi ma. Kay basig nihinay na ang YouTube. Wa pa maghapon ko si Ruhi na maghapon yung tan-aw. Bisag ningang tagning gamay na pero at least nagyapin yung tan-aw. Pasalamat ko sa mga kanang suportahan tud karon. Darag ho ang rambutan nuts dia. First try itong tilawan. Parehara jeg lamis kuan. Mani? Lamis siya.
Pinajagi yung rami nga. Murag man eh. Asa iba sa sugar. Lami. Dahil tilaw ka ay. Murag man eh. Lami. Ay, lagi sa sambutan. Napos ako. Try mo guys, lamig siya. Majog man eh. Atong may kindir ba siya dato te? Ha, Atong yan lang ini kanina. ganun. Lami. Nanghipos na ko kay, dadali ko kamo. Ato may simbahan, ato may matuog. Kaya na nagsamok. Tanong ko bisa?